and Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Mike. Juna, hapit na mag-graduate sa high school. Magbuwag-buwag na unya ta sa college, pero di pagid ko nimo tubagon. Tubagon sa unsa. Kung sugtang ba ko nimo, o dili. Tanaw ni mo, Mike. Maayo ka nga sugton di karon. Basin og lain-lain tag eskwelahan ni college pa. Nganom di eh. Balag unsab na kalagyo nga itong mga eskwelahan. Basta kaya ang importante nga natis salig sa usag-usa. Aw, kasaligan man gid kaha ka. Sobra pa, Juna. Mong, please. Sugtan ako. Mike. Ako na. Dili ko mo kontra ni mo nga nag-uyab-uyab na ka. Lalaki man ka. Salamat, ma. Pero pag amping lang yun in taon nga dili ka makapamabdos, ha? Ha? Lisod na. Unsaon na lang imong mga pangandoy. Huwag ang among pangandoy para nimo. Ay, kabala ka, may. Di na ko pasagda ng akong pagskwela. Mayo hinoon. Musalig mi nimo anak na. Congrats, mga classmates! Congrats! Mike! Congrats! Congrats sa dato, love. Love? Oo, manay gusto na kong itawag nimo. Kay love kita ka. Okay. I love you too, love. Love, kuyog taon niyang gabi Manglaag mi. Ha? Asa man mo? Magbar. Pero love, di ko pwedeng maglaag ron. Sa'yo mood ko ugma. Mangita kong trabaho. Ha? Mangita kang trabaho? Summer man ron. Dapat mag-enjoy ka kay mag-college na pud unya ta. Di ko gusto nga iurot ang akong oras sa paglaag-laag, love. Gusto na ko nga samtang summer. Trabaho ko aron makakwarta ko. Mike, Sakto na imong gibuhat, nak. Imog yung gianad ang imong kaugalingon og trabaho. Kay puhon, kung may kaugalingon ka na unyang pamilya, walay problema. Kay anad na kayo ka og trabaho. Mabitaw pa? Pero nak, katagi sa dugtay mag imong uyaboy. Mapulan no niya ito paabot nimo. Pa. Mike, unsa man? Gusto kang padayonon pa ni nato? Ha? Nga naman. Wala naman kay oras na ako. Puro na lang katrabaho. O kung day off sa di mo, dili ka makikita kay matuog ka. Gusto kang mupahuway. Kung dili ti ka aniyon sa inyo, di kita magkita. Sorry, love, ha? Sige lang. Mamawi irag ko nimo. Dili na yung ko, Mike. Juna. Gihatagan na ti ka og chance. Pero maulang gihapon. Wa gihapon kay oras na ko. Maungundahon na lang ni nato, Mike. Unya na lang ko kung takagbalik kung may oras na kanako. Juna.
Sakto sa nimo gibuhat bay. Loyom sa guys Juna nga magsigig paabot nimo nya ikaw busy kay ka. Nakasabot ako niya, bay. Og pohon kung ubay-ubay na kog matigom. Balik ko na ko siya. Bay, Sa bagay karon, mag-focus lang una ko sa akong kagalingon. Nak, ang imong tiyo nga tuas Manila ba? May gusto siyang i-offer nimo. O, saan mo naman? Adto ka niya pa eskwelahon og college. Ayon sa man, okay ka? Sige mo. Baguhan ko nida. Uwan ako sa Cebu. Pero, mas ubay-ubay og opportunity din eh. Mas maayos din niya ako sa Manila kay ani ko mangitag trabaho. Human ko mo-graduate sa college. Kumusta naman ka si Jonah? Asa ka siya nag-skwela, no? Siguro, nakagraduate na po to. Kung wa pa gani siya uyab, balik ko na nako siya. Wa man siyang eskwela diri sa Sibugod. Ha? Saan di siya na-skwela, bay? Tuwas ng alisan ni Negros kay may nadungga na ko nga istorya nga nilarga sila sa iyang pamilya sa Negros. Di naman sana ako makita ang Facebook ni Jonah. Nag-deactivate siya? Nga mo ka? Or basig gibla ko niya. Nung anak, grabe ang niya kalagot ako. Ay, mamawirat ko ni mo, Jonah. Basta maako ang kagbalik. Hello, ma. Nak, si Papa di po. Nga naman sa papa, ma? Di atake eh. Unsa? Salamat ka na ulit, kanak. Sige, benipagita imong amahan ni mo. Pasensya, ma. Huwag ko makahatag og oras ninyo din. Grabe kay ko ka focus akong pag-skwela o pagtrabaho. Ay, nakasabot ra to sa papa ni mo. Pero dili magid balikayan nga may ngawon siya ni mo. Nga mangita siya sa iyang anak. Ma. Nak, ayaw palabig focus sa imong trabaho. Gahini og oras ang magabahalibos kinabuhi. Para dili ka magmahay. Ma. Ha? Manungutan na magaog asa dapit si Jonas de Gross. Kay human sa lubong ni Papa bay, ako siya doon. Di na ko gustong may mausik pa nga oras o na ako'y mahayan bay. Sige bay, magpungutan ako. O ako lang niya i-chat nimo kung nasa ha. Niyan na address ni Jonas sa Negros. Ako na yung atuan. John, napaputa ko. Kuhaon na di kagbalik. Kinsa? Si Juna? O, sir? Niya ba siya? Wa siya din eh. Samli siya, sir. Dali, ubananti ka. Basahan ang pangalan sa lapid.
Wa na si Jonah. Wa na. Doon na siya ipamati pero wa niya tagda. Og wahin ang himawaan nga grabe na di ay ang sakit. Jonah. Jonah, gibalit ka. Ngano wa magkuniupa mo ta. Ngano man. Sayop ko. Dako kay kog sayop nga akong gibuhian si Jonah para sa akong pangandoy. Karon nakaingon na hilang hinuon ko nga way kwenta nga akong pangandoy nga wa na si Jonah. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.